Ma-artista ako, ma. Okay pa ka? Okay na lang. Ma, tara ko sa TV. Kabalo na kas pangutana. Unsa atong pangutana? Ganong gwapo ko. Sir. Dahil tarong ba? Unsa atong pangutana? Unsa ganito? Nay uyab? Wala. Pila ka bulan way uyab? Secret. Nay mga ex. Naa. Pila ka buok? 1, 2. Dua na ay iyap mong. Duwa lang bitaw. Para ka buok. Among pangutana bisag kabalo na ka. Nganong gabulag mo? Ah, tiglan to siya. Priorities first. Siya o ikaw may priority? Both. Siya, both. Unsa di yung priority? Ang lain. Dili family, lain. Bitaw. Seryoso niya. Work bitaw. Work. Di ba ikaw pud work? Yeah. So ka workmate mo. Feeling ko work. Asa man siya na siya speakas? Long distance. Asa di siya ron? Secret din na ito kay confidentiality of the earth. Ay, bawal man na, no? Privacy. Privacy is Sige. Pero ako rin privacy. i-search. Kasi ngalan na to. First name. Privacy lagi. Angga man lang. Bibi ko. Bibig ko na lang, bibig ko. Sige. Ay, bibi ko ha. Ikaw pa. Pila mo katuig atong bibi ko nimo? May nagdugay? 8 months? Dugi-dugi na pa ng 8 months po. Mm. Nganong gabulag? Halagi, balik ko rin dito. Priority mo rin ay unang priority. rason. Talain na lang para mahawasan gamay. Ngano ka ha magbulag ang ubang mag-uya? Aside sa priority. Included time, pareha itong aking kuhanda yun. Importante ang oras dyan, no? And then, nagi times nga di ko mag-workout ang relation. Pag Ngano? toxic, Toxic. sigig away. Kainom sila og moriaki. Sunrocks ba? Oo. Bitaw ka na nagi situations nga, sige lang mag-away, nagi kayo, maayos sa Sa inyong walay sayod ng away. Importante yung mental health, both of you. Munang kailangan, sarili mo na lang. So, love yourself first. Yourself na lang. Pero searching ka, wala. Not yet. Single but not yet available. I'm still fixing myself. Char! So, Oh my God. nakas process of moving on. Yes. I'm in the process of moving on. Move na siya. So, imo hang huna-huna, kanus apa ka maka-move on? Loko kabalo. God knows. Ano sa niya hatag ang Sige akong pangutanon si Lord. Lord, ano sa pa siya mo move on? Kasi yung ganahang pangutanan ako nimo. Wala. Cut na na, Loy. Dili na pa. Mensahe na lang sa mga relasyon dira para mulungtad sila. Para mag-work in your relation, connection yung kailangan good time. Bisag dili, sige. Basta nag-good time nga dapat mag-istorya na. Importante na sa inyong relation. Pa-strengthen na. Work on your goals. Dapat na may goals pareho or vision in the future. Dili pwedeng selfish mo. Dapat ka mong duwa. Muna siya. Message to ex. Take care. I hope you're happy. Malagi na. Hoy! Ano naman ka? A message to future relationship. Future relation. You better be worth it. Kung not kung mayo. Worth it, gani ka. Kung Ana, sa mayo. Amping. Chat ko ni mo niya. Chat! Nada. Alam, ito wala. Tigun sa mandua, sir, ma'am. Yeah. Pila na katuig kuya? Bulan pa? Ha? 7. 7 years? Sure to na, ma'am? Confirm. Okay, nanginigurado ako ba? Natay mga exes na, mga karaang relasyon. Wala kay ex? First name mo and last ni siya? Ikaw, ma'am, na kay mga ex? First and last ni siya ni mo? Since high school? High school. High school sweethearts day mo? Okay, ang pangutana. Unsa ka ha rason sa mga relasyon nganong magbulag? Pero dili mo padulong ato, di ba? December na ra ba kay uso man na 2021 ng bulag. Unsa ka ha rason? Kasagaran, silos, or magduda. Gusto ka mo sa ilos o magduda, ma'am? Dili. Doon sa pakahalaing mga rason nganong magbulag ang mga mag-uyab. Wala time. Taga Grilo. Pagramang ka tayo. Ibuli seryoso ang mundo ah. Matag na simbahan. Siyempre lang na ginagawa naman seryoso kayo no. Pero kaulap kita raman no. Kita ra lima hatagan na to o panala mensahe ang mga mag-uyab para mulungtad dili magbulag. Tagdag na eh. Magtagda na eh. Tagda po mi. Sige gusto ko tagan. Sige unsa pa ilaing buhaton para di magbulag. Dapat na ay time sa usag-usa. Seryoso go ang time sir. Na kay time niya sige. Na. Sa oras ron. Alas 4. Lagi hapit na akong gabi. Unsa pa? Ay, okay na to eh. Maulaw na ko. Pwede ba ka mukuha og mensahe para sa usag-usa? Ambot wala ko balo kasi ako. Matagi mensahe sir. Wala ra? Wala. Ako lang maingon. Ako lang mahatag mensahe. Okay lang. Apil. Okay lang. At sa inyong hang tawagan na ito ah. Uy, sorry kayo hanang hilabot din sa inyong kinabuhi. Buhi patad rin pita. Mensahe sa usag-usa. Basta kakabalo mo sa inyong gipambati tinuod. Uy, sorry kayo hanang sinabtan ng kinabuhi. Sige lang ka namin. Marag busy ng mundo ah. Wala yung last mensahe. Wala, Jod. Sige, di ako mamugos. Vaccinated naman na kayo mo. Sige, good luck to me. Naay mga uyab. Ay, ex. Na, Pila naman ka, ex. Sara. Sabot. Bago pa nang nakibulag. Dugay na mga 4 years. Ikaw. Ay, dugay na po. So naka-move on na. Akong pangutana, ngano daw kayo magbulag ning mga guya bro? Sa mga rason. Kamo based on experience. LDR man mi. Kanang mawad ag salig ba? Kinsa may nawad ag salig siya? Kana kaning makakitaglain tungod ng LDR kanang lagyo mo. Yun sa niya pagkakitaglain kung naglagyo mo. Na siya researcher, na siya complice ba nga tiglantaw gyud mo ba? Na siya CCTV. Ay, dili ako. Siya, nangita, dili ako.
Loyal ya ako. So ikaw mo na CCTV. Kaya sa ang liga ra niya ma. Siya tig-report. Wala pag gaman-gaman pag issue ng imuyak. Kaya seryoso. Sige, ayun. Sige, kalmara. Nakamove on naman. 4 years na? 4 years na, di ba? Kamove on na? Sure, food na. Mura mag-apektado rang yapong ka. Okay na? Okay na. Moto, LDR. O ikaw, nga lagay magbulag imong experience. Okay, sa Salig yun, no? Wa siya salig nimo kay nga naman unsa pod nang po kay CCTV niya sa man. Isa ni report. Wala rin sa Isa may nakigbulag. Oh. Ikaw po ni kigbulag? Ay dili. Ikaw? Ako. Ikaw kigbulag kay siya may nainlain. Siya na po siya lain? Ibo mo kay Japon ko sa akong best friend mong good niya. Ako na siya nabulok. Ah, nailain! Siya may naibog. Ikaw mo rin nailain. Dili na ibo ro sa akong best friend pero wala shot na niya. Kasi Ikaw din nilain? Apa na ibog ra nabalaan niya. Ay sumbong. Ni kon ko niya ni istorya ko niya sa tinuod. Ah, ikaw man ni stories tinod na dili siya ganahan ng maibog kasi mong best friend. Lucky na bayi. Tugod nang grado ra ta ba kay basig lucky unya. Worse na kung lucky imong best friend tapos. Best, mag-best friend ka. Ah, dili lagi din ay kay basig silang duwa. Okay. Unsa ka buhaton sa mga relasyon para dili magbulag? Salig ra sa sugsa. Ano yung number one? Salig kay komportable ka maasa siya ano ba. Salig ra. Nya ko tong inyong kahimtang. Ikaw na ba kay salig niya? Na pero sa tanang LDR dira bulag Japon. Grabe, mga lahig man dyan ikaw. Salig naray limitation, karang limitation nga dili ra makatok sa imong usag-usab ba. Natuok ka? Murag siya may natok. Siya'y nakatuok? Gituok ka niya? Murag ana good. Message to ex. Kung asa mga ay kabalo mo ka asa ka camping ra among duang tita. I love you. Asa friend. Mara? Mara. Okay, mensahe ni ex. Ay, nimo ni ex. Sorry sa kanang buhat. O na may second chance pa sinday. Ay, gahope pa ka? Okay, single mo gachaya, single po. So, pwede pa. Ikaw mong pagkunahon na, pwede pa. Sige ba? Pasig ka na ng chance. Sige, sorry ay. Apa, isumpay, wala. Wala. Message to future relationship. Yo, musulti ana kay Di pa ka prepared. Laila ra na. Kung kinsa man ka, kung asa man karon, dira na. Ako. Para nimo. Asa mangaron, asa gibot ang Lord. Ato na diretsoy. Daras Boulevard guys. Okay, mensahe sa imong future relationship. Kung asa- Basig siya ra Japon. Imbot depende ra niya text mo. Para sa future pagtarag skill up para natay ma-count balay o di asik palamunin ra sik text ginikadan ra gud. Mo. Sakto. Kana ra? Ah. Okay ra mo ha? Kamu po naman na guys. Muna. Oh, mulog ka mundo dili pa okay. Ay, Ay, unay. Ali, kisa na kung interviewon dire mo ay tao. Ali ma'am, okay ra nang nay uyab mo wala uyab dali ma'am. Ay akong balik kay mga adjust. Sige. Bahala ka diyan, Tiche. Ikaw Ali ma'am. Ikaw ra mo inunsa. Sure, tara man eh, kariyot tara. Kabasin yung future ka to, silang duwa oh. Kay mga single naman to, silang duwa. Sige na. Kung siya anong bata, yung apilo. Malaki mo mas bata, sige mamungkot ha. Sige na. Pwede lang magumamaak, be. Sige, style lang. Okay na. So, mag-wake up pa ka? Bawa na sila dira, di ba? Okay, game. Why uyab? Wala. Para ma-confirm na to, ikaw muna ah. Wala. Ay, wala sa. Ginaas siya. Kani ko nga siya na lang kay nanay. Nay ex. Oh, usa. Pila ka buok? Usa. Ikaw. Tulo. Experience na ka ni siya oh. Ano-ano pag sibula ko uyab, bro, tulo na ka book ex. Sige, relating to ex. Unsay rason ngano mong nagbulag? Kay pati mag. Batiog? Kay pati maot. Grabe siya. Kay maot man. Nangita gwapa. Ah, nangita gwapa. Grabe po, Drew. Ikaw, nganong nagbulag? Mamayutay. Karang tolo? Dili sa usaa. Kanang usa, mamayutay ka ng usa. Bayidor. Bayudor. Siloso ang usa. Siloso ang usa. Nana nila tanan. Para sa uban. Anong nagbulag ang mga mag-uyag? Aside sa imo ang rason. Ay siguro di mo kontento. Relate siya po sa imo ha. Oo. Unsa pa? Siguro nakita siya mas better. Unsa pa? Mga 10 ka po. Siguro naman di ako. Dili, defender si mo nung grabe po. Bro, binuangan magay ka. Ambot basta maro Amora to. Ikaw, aside ato imong girason ka ganiha unsa pa ka? Siguro kay strict ang mama. Ah, strict parents. So sala ni mama magpapa. Kana po problema lagi. Saan na problema ha? About sa study. Ngano man? Napabiyaan, imbis na mag-online class. Sige ga, video chat. Ah, BB time. Unsa ka buhaton sa mga mag-uya para dili magbulag? Kailangan strong silang duha bisa. Mga huyang tunguban. Siguro. Sa pa, kailangan ulo ra gyapon. Mga na
may salig sa Alag usap-usap usa. ba? Kanag mong salig no? Oo. Sige pa, unsa pa? Kailangan makontento. Ikaw Ikaw, unsay dapat buhaton para di magbulag? Totoo iya, tas dapat kabalo kang musabot. Sige sa man na. Sige sa na nakikipalungan. Dapat kabalo kang musabot ba? Sige tapos. Katong yung isulti mo nga to, same answer. Pero ako yung gitumagan na gasa. Okay, mensahe na lang to X. Message to X. Wala ka lang. Ay, tara na. Hi Sige ko. ex. Kumusta? Joke ko, wala ko yung isulti niyo. Hi ex, kumusta? Hope happy nakakaroon. Ana, naka-move on na ka? Oo. Pila na ka tuig? 2 years. 2 years. Move on na. Oo, move on. Ano Okay, ba? siguro doon na ako move on. Ano biyak ka? Imo, mensahe to X. Recent X, pwede pong katuntulo. Wala ko yung mensahe na. Bahala sila kinabuhi. Message to future relationship. Wala ko yung balak manguyo ko sa Saka karon, bitter na ka sa love. Dili sa imong bitter. Basta dili ako. Mura kag nakikipiragdaanan ba? Ganing probable na Oo, move nasa on. ako sa move on. Pila pa rin ka tuig o bulan? Bulan adlaw pa ang iyang last nga relationship. Bulan pila ka bulan pa? Duha. Wala pa. Kaya naman tayo ginatawag nga kuan di ba? Sa to? 3 wow, experting gamay tao. 3 months rule. So mo pa na siya usa ka makakuan na kay pangitaglain ug maka-move on. Totoo ka na? Paano sa pa maka-move on? Wala, not sure. Doon na, pag makita ko nga, malipayo na to. Nya kay karon ayos sa kay wala pa man. Okay. Ikaw, message to future relationship. Di pa ko ready. Grabe, pulong pamilya, diretso. Uyab-uyab, pagkat ang suryaan. Uyab-uyab sa Wala, di pa ko ready Amsa na? mag-relasyon. Oo, relasyon. Pareha mong duwa. Or alahig ro ka niya. Ewa pa sa ka-move on. Basta ako di pa ko ready. Malahig ni siya na. Oo, siguro. Best friend mong duwa. Dili ako pagmangko na. Pag-umang. Grabihan ni pag-umang ko na. Lagi buliyagon kay. Ang message to each other na lang. Handagin mensahe na imong pag-umangkon. Ala siya. Pag binutan na taon, pag binutan na. Hatagig mga pahimang no. Eskwela sa kunya na ng uyab-uyab, kay nara ng uyab-uyab. O hatagig mensahe mong iyaan. Kita makakuan na siya. Makauyab. Ito makauyab na siya tas makita siya sa laking. Kung seryoso niya ba? Tas buutan. Or to. Okay na ta. Okay na. Move on na mo ha. Ilabi na ka.